do ba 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 do. Wake up early, the sun's shining bright. The birds are singing, it's a beautiful sight. A brand new day, let's seize it tight. The world is ours, let's take a bite. Guys, ako paano akong bata ako nagpagkubos tiguang ang tiguang ang tiguang hoy tiguang hoy Bukod akong ilong. tiguang Dutog na po ni chocolate hills pansit. Uy. murag chocolate guys nindot kayo guys Wow, kuno guys. Dagat. dagat to dagat tay dara butang niya dami ato kurag ko ni no laganan wa hello guys, mayong hapon. Dami karon sa Burgos, Rizal. So nindot kayong view diri mga Bisaya no. So nami sa bundok. So kita mo ni kuan mga Bisaya o ang dagat na wa. So kinanindutan diri mga Bisaya. So lami kay magtukod diri og kuan ba kanang laaganan bitaw kay ating nindutag mga view nila diri Sus, karon pag nalaga na siminto na ang kuan, Burgos. So sakop na sa Rizal. So nara. Kita na ko mga Bisaya lamig kayo no. So pasensya naman sa akong naong Bisaya kay medyo na sakitan kong ngipon ng hubag. So ayo yan na yan na Ang bata to adit kalsada okay ra man pod kay motor. San? Adyo. nag chocolate hills